Ang pag-alagad sa katawhan sa nasod ang usa sa mga bucket list ni Miss Universe Philippines 2023, Michelle Dee. Si Sparkle Michelle Dee, busy na sa pagbansay-bansay ubos sa military training alang sa Philippine Air Force niadtong Sabado. Sa mga hulagway nga gipost sa Miss Universe Philippines Instagram account, makita si Michelle Dee nga nakigtagbo na sa Philippine Air Force. House tour sa bagong balay ni Kapuso Primetime Queen ug King Marian Rivera ug Dingdong Dantes gipalili kauban ng respetado ug veteranang journalist Jessica Soho. Gipakita nila ang mga paboritong bahin sa balay, din sagad sila magkatapok kauban ng Dantes family. Highlight sa house tour ang study room ni Dingdong Dantes nga gidisplay ang iyang mga koleksyon ug ang room ni Marian Rivera diin siya mag-conceptualize alang sa iyang negosyo. Papansin mo ba kaya ang tulad ko? Daghan na nalingaw sa TikTok video ni Kiray Celis kauban sila Christian Antolin, Rafael Landicho ug ang Kapuso Primetime Queen ug ang TikTok sensation Marian Rivera. Ang maong video niabot na sa dulaan million views ug libuan ka mga reactions. Finale week na sa atong giatangan nga panagsangka sa Voltes 5 team tali sa Boa Zenian Empire. Iyahay na og pagpangandam ang matag habig aron maangkon ang kadaugan. Walay buhiay sa nahibiling 5 ka gabi, mga kapuso, pagkahuman kana sa 24 oras.